maayong buntag sa tuwang tanan. Karon nga adlaw na ako i-prepare nga video. Guide kini siya sa pagpatubo sa binhi sa gitawag nato nga Red Lady Papaya. Ang Red Lady Papaya, nindot ni siya nga variety sa papaya. Kay aside sa tamis kini, kung ikumparar sa uban nga variety, nga dali mahulok ang ilang panit, malata dayan kung makuhanan lang siya gamay, nga tuslukan lang gamay, dali rin siya malata. So kining Red Lady Papaya, medyo baga siya ang panit. So, dugay siya malata compared sa upan. So, tamis, dugay malata. So, kunin nindot nga variety. So, naot nga makita niyo ning video para at least mag-guide ta sa maong pagpatubo sa maong pini. Okay? Okay, ang una niyo muna to is i-soak na to ang ato ang Red Lady Papaya seeds sa water, no? For 5 days. So, every day, i-change na to ang water. Okay, while gahulat ta sa ato ang gihulom na Red Lady Papaya seed sulod sa lima kadlaw, ato apong i-prepare ang soil medium nga atong gamiton sa pag-transfer na unya sa maong seedling tree. Ang soil medium nga atong gigamit, ang ratio ani is 1:1:1, meaning usa ka sakong vermicast, usa ka sakong carbonized rice hull, ug usa ka sakong garden soil. Mao na atong gigamit sa ato ang soil medium para inig ma-ready na ang ato ang germinated seeds sa sulod sa mag-adlaw. Ato na ni siyang i-transfer diri sa ato ang seedling tray nga gipalit. Mapalit nato ni sa mga agri-vet supply lang ang seedling tray 108 hole. After 5 days nga paghulom sa maong Red Lady Papaya seeds, this time ato na ni siyang i-ready pod sa pag-transfer sa maong papaya seeds diri sa ato ang i-prepare nga seedling tray. Isa-isaho na ito ni siya og butang sa seedling tray, no, sa mga holes nga butangan na ito sa maong binhi sa papaya. So make sure lang yun na every hole na agad siya i-binhi para at least dilipod sayang ang time na ito nga natay na laktawan nga bangag sa seedling tray nga wa mabutangan o binhi para time nga mo tubo na kini, so tanang bangag na siya'y binhi sa papaya. After nato makumpleto og butang ang maong seedling tray, ang tanang bangag sa seedling tray, so ato kini siyang tabunan sa ato ang i-prepare pod nga soil medium. So isalsahon nato, i-cover nato to ang ato ang gi-germinatean sa maong papaya seeds, no? So isa-isahon gyud nato ni siya og cover sa soil medium. After nato mabutang ang binhi, make sure na ma-water nato ni siya, mabubuan nato og tubig ang ato ang gi-patubo nga papaya seeds. After nato bubuan og tubig, ato na ni siyang kuberan dayon og sakong basa para ma-maintain ang moisture. After 3 weeks, mao na ni ang porma sa ato ang Red Lady Papaya seeds. Medyo makita ninyo daghan nag-vacant kay gi-transfer na mag-o nato ni siya sa pulibag. Karon ato anang i-ready ang ato ang soil medium sa ato ang pag-transferan sa miturok ng Red Lady Papaya. Before nato siya ibutang sa ato ang pulibag ang maong soil medium na 1:1:1 gyapon ang ratio, kinahanglan lang na ato kini siyang i-mix thoroughly para makita nato nga pinog yung kain ni siya, di walay mga bukol-bukol nga ato ang mabutang dito sa pulibag. Kinahanglan po nato siya i-mix pag-ayo para ma-maintain yun ang oxygen sa maong yuta. So ang ato ang pulibag nga gigamit is 3x6 ang size sa maong pulibag. So isa-isa ho nato og butang sa pulibag ang maong soil medium. Dapat i-compact nato ang pagbutang yun para dili siya mukuha ng gamot sa ato ang Red Lady Papaya.
karon ato ang i-transfer na no, ato ang kuhaon sa seedling tree ang papaya nga niturok na. So ato lang ni siyang isigurado gyud nga dili kay siya lalom ang pagkalubong, dili po kayo siya humabaw na sa ibabaw. So mga ang estimate nato ani nasa 1 inch ni siya gikan sa tumoy sa maong polybag. So ayaw kay lalom, ayaw po kay taas. So makita nato ang ato ang giisa-isa og transfer sa polybag no, ang 3 week old na papaya nga tubo na. Pagkahuman sa 14 ka adlaw ato ang kining i-transfer sa tuang giready nga plot. So sa next video nato, watch out sa tuang pag-prepare sa maong plot.